morning guys. Maayong buntag. Happy Sunday, December 29, 2024. And two more days. Sakto ba? Apil karon. 3 more days. Welcome 2025. So guys, mag-utan ta. Akong utanon. Prito kong isda. Mao na atong recipe for today. Excuse sa bangira nga gitaya-taya. Our fish is cooking. Our fish is cooking, guys. Naatay tundan. Naatay manik. Thank you ng lani. Grabe kay kag manig ipada, murag 3 ka kilo. No, 1 kilo lang akong i-order. Salamat ng lani. Second batch ni. Grabe ang pagkapin. Daghan ba ang pagkapin kaysa gipalit ng lani? Salamat. Dayon. Sa kasipi ra na guys. Dayon. Mag-cooking pa. Cooking pa ang atong fish. Then, utan with isda. Ambot. Ang reklamo na akong anak pero okay ra. Kaon kag healthy kay fast few days. Sige lang may fast food. Hilas to sige. Kuy abdi ni after New Year. Guys. Luto na. Atong pinirito. And then right now wala di ato bang here. Cooking na ang atong utan. Naka-charge magud mo guys. Sorry. Luto na. Then cooking na ang atong utan. And then hamahaw na taon niya. Guys, luto na ang atong utan. Ako ni siyang gisagulan guys og guso. Di ba dai guso diha? Ako nang gikuhaan gamay. So kalabasa, okra, guso, agbati og tangan. And we're good. Guys, humanatag pamahaw. Busog na. So, for today's video, magunsa man ta. Charot for today's video. So, humanatag panghugas, guys. Then, isunod na to ning bulingon. Kay sa taas, usasad kain ani. Oh, pil onon. Yeah, down here, bulingon. Then, mag-clean up ta sa ref.
ako nang gipawong kay ting hugawa sa ref niya. New Year, butangan na natong mga food. So, ato na ning sugdan. Hi guys, udto na. Nakapaniudto na inyong iyaan. Nakahay-hay na empty na nato ang basket nga nasa may hagdan. Mapahayahay sa ako sa akong baga guys. Kaya napata ditoy isa ka basket nga pilonon. My God. Pero happy ko guys akong, look at that. Ako ang cookware. New cookware. Ako unboxing ani. Ano akong giingon nga another basket nga pilonon. Kung nagkatag pa ni dinhing lugar. After lunch work. Tinantaas aglat ang sa tong video guys. Nagabiin na, nahuman na tanan. Nakalaba, nakalimpyo, nakapanihapo. Kisbi, huwag mo nagpalulog. Isa. Pero tinantaas ang na. Masa pa man to ganina ay. Ug mao to atong mga adlaw. Perting bisiha. Og naka-realize ko nga tibuk adlaw wa gyud ko panuglay. Ug mao ra to guys. Thank you for watching. Till next video. Good night.